everyone, happy Thursday afternoon. Afternoon na karon kay wa mo ko maka-vlog ganina kay kapoy man bitaw nang laba ko ganina oy daghang pamilyo ng mga sanina. Ganang hipos pukus mga balik dyan adto kay momento nakuhaan naman abri na mag-uban nga mga siluf hindi nagkalanrakas na. Di mao to guys nga hasang gipang hapnig nga na. So nabubintahan naman po pero araghan na gyapon kalat kay daghan man lagi to. So today guys, I'm with my husband. Nga ang uyab sa una nga harang gidagdaog nga karon na haram ding nabana. Katudo nga nabana na kanaho. Hi pudi ha. Uy, batasan. Hi guys. Unsa man nay mo gikuan? Nagkuan din sa tripod. So karon guys is mag-walking me kay pareho ming nagko naman ning among puson. Daot naman siguro ng usaha. Mataga kanina, ang disgrasya dyan ng kamera. Gara-gara. So need naka-adyo ta mag pasingot nga na kay DPWH na. Dakog puson, why hawak DPWH na. Hands up sa mga DPWH diya. DPWH na. Agakupod, labaw po kong DPWH na. So kinahanglan na nagdakog ba. Kaya iba nga nag-extra nga t-shirt. Kay sure po magkadung singot ako. Kaya napa may init sa adlaw. Mas 4 pa mas hapon. Ang mga iro guys, ang daga. Hala, sukuan naman isa. Wala pa yung mga irong gagmay. Kita mo dani guys, kining sagbuta. Kining tanuma. Mo ni sige tawag og lupo. Maadyo ka dyan na si Jawag na kay piang bitaw mo na ihakop. Kay namdam ko sa una guys, paning ikid magkusbasak. Napiko bitaw nagahu ang tiil. Ana betos na ilikunan dapit. O dis likunan. Ana betos na ana das tail ba? Nga na nas joint sa tail. Pag tunob na nga natin piko bitaw na. Grabe lagi moral kung mamatay sa sakit lagi. Dugay gud ko kaadyo ka recover dito. Mo tigi hakop ni nanay na he. Yakpan kong nanay og kuan, lupo. Di ba kong nagiring guys oh. Na isang sana naman si Za. Uy. Video kuno si Za oh. Video din na dagan-dagan man. Na. Hungag nabitin na siya na. Cha. Doon na. Kagtalado yung madisgrasya dyan nino na kamera na imong kalaki. Madisgrasya na imong kamera. Daot na mitawanan ni. Huy, nahans ka nun ng panabang. Garapin mo na yung inita. 4 naman unta. Gatubang pag jimis init. Pero lami adjug view dari guys. As in. Awan ninyo mga motor diha. Nice ka dyan awon. Mao ni jang brown guys kay kon man sa Rock Mountain. Bato. Ang sinilas ra ko. Kay sakit daghang ingrown, wa pa makuha. Sakit sa patusan. Daot ni isa oh. I-career jigid niya pagka videographer. Ara jang nasa guys, beside kapuin ako. Ladyo-ladyo na pag among naagian. Hapit na may mo sa kilometro. Basta nga ni guys, nga klase sa mga bunto, daghay bugnay. Kanang kahod sa kay bugnay man. Kaila mo bugnay. Comment mo sa bus. Kaya mo man yung kananon sa una. Agbunga da na kay violet man nagmahinog. More grapes kuno yung gagagmay ba. Ano bang kahod sa bugnay. Tapod ka na. Mga bugnay na. Kanay dyan makita ng gibarog. Sa jura po siguro taning gikan. Ay! Maupay alas 4. Maupay pag alas 4. Dapat mga porter sila sa to. Ay, inita pa. Mura na ko na nigjatik sinugba. Diba? Yan sinasabi ko sa inyo. Sobrang ganda. Hindi ka magsisisi pag pumunta ka dito kahit magtagaktak pa yung pawis mo. Bawing-bawi naman sa makikita mo dito na kagandahan ng kalikasan. Marunong ako magtagalog pero yung tono lang ang problema ko. Kasi yung tono ko Bisaya pa rin. Pero depende rin. Pag Tagalog yung kausap ko, parang nahahawa rin ako sa tono niya. Pero pag Bisaya rin ang kausap ko, kahit Tagalog pa yung salita ko, yung tono Bisaya pa rin. Ganun naman talaga yung pag Bisaya ka. May accent ba? Pero hayaan mo na importante, matalino tayo. Charot! Bitaw, presidente, Bisaya. Dias na agi. Karon anak og Bisaya, kay Bisaya ba dyan as Emil na Marcos. Ag Vice President, Bisaya pud. Nga nang uban mga Tagalog, mura sila mga wise mga Bisaya. Dapat ito yung trending nga. Lait-lait ag Bisaya. Pero sige raman. Padadon raman gyapon ta. Itaw guys, so nagbakiro og baka yuyo ni Undoy. Bakiruhan pag baka kay matambok pud. Namiyabas na pud mi. Dali lang kong gihangat. Exercise karon ko. Hindi ka nabiyabas sa amin? Tabok ka na ron. Lumbay talas. Hindi ko na banakon. Kung makalupad manggani ka,
Muntagan kag chance sa Ginoo nga makalipad ka. Sa isa ka gabi sa kaadlaw, asa ka kamudong. Unsa nga lugar mo gusto atuan? Unsa man kung klase nga mulupad, wak-wak bakulang gamba ko. Like a superhuman. Ano ba? Superhuman, superhero. Superhero. Darna. Ayun, na kita magpanti na mas likod. Magsayal man ko, lain man nga darna, sayal man nga pinataas. Asa ko mo adto. Magana sa ko. Kay murag nakuratan ko na pang kanaha. Wa yo koy lugar nga gustong adtuon nga ako ra. Kay gusto mo kana ubanan. Yeah, kanang bisag kanang sawa pa ko. Wala magud ka na outro na magud tanan sa atong niabot na kasang kinabuhi. May sawa pa. Ay mo to ko og Amerika. Amerika yung target. Kay gusto ko matanaw ang sana adto nga nung maingag mga tao nga gusto ko matug Amerika nga na moro bagi pangandoy sa tanan guys pa. Gusto sila mo adto manang gusto ko matanaw asa man dyan na adto nga nung gusto man dyan adto us mga tao labi na sa mga Pilipino. So na land of promise. Oo. Mama na mga murag pangarap ba mga tao. Na-curious po kung saan na Ikaw? Pati ko sa to Amerika. Ano naman to? Maturo ko Amerika. Kapataan ako kung saan na Boto sa ex sa Amerika. Numato pa man ko ninja. Kami no sa? Ikaw? Asa makakalipad? Ato ko bataan. Kay? Mag-trail ka? Nagkag-trail site? Alami ang gusto bataan. Oh, bataan, Batanes. Batanes? Batanes, alami. View ha mong gadto. Ikaw manghut sa kubiya ba? Ang moto ko sa sunod destination. Pero lahing gahom mga Kami mo gahon. kuan katong pras kasang guko nga ngano ra teleportation. Mga gani. Mo ang buto awa. Lupad man imo di man teleportation. Malipad ka po kapuya. Teleport ako. Ano ako? Amerika. Within 1 second. Adaghan nagtais baka guys kalat-kalat ra. Sakto dyan sa ipamutang sa mga garden. Daghan kalat-kalat ra na diha. Sag-asa kalingi. Lugwadyanan gunig baka. Mangawang sa ta. Kasi may awang dan eh. Dani bitaw mi mga wang. Guys, mga kabula. Lami mag-usapa dari guys kay ladyo rabitos mga bahay. Nadas bukid ba? So makakita ka darig awang or uwang, hinlo pa. O pa ingog nagkaon nagtebeh. Kay ibang mga awang hugaw na kakaon nagtebeh. Guys, di na mis kabutungan. Maglak ra bud ngani kay banakon. Kau na. Pagkaya. Hidoy. Naglak ko pero mangiib. Bakilid sa ka tala. Agi-agian sa mga tao. Super ra kilid. Hangat agad na mga viper yun na ba? Awa, hapon na. Huli na. Ano? Kalakahol naman yun. Super ra kilid. Dito ni Ate Tuyo. Dani. Shortcut ni Lumbay. Kauna kay hagli ko. Marsikuhan man yung kunot. Nino. Awan nito guys, buwak. Mana yang datun sa nas flores. Wapil ko flores di Mayo ba? Kater man po ni Kajo. Pero guwapa no? Guwapa. What sada kay picture ko sa buwak doy. Ang lamiag buwak oy naikag ko. Sa kugiro. Nami ang mga buwak ka oh. Mo man ni uso sa una. Tapay light pink. Very dark. Wow. Kita nagkasugog bahay guys. Palit mi guys hindi. Kaya na may mga ako mga bata na rin ha. Mga pag umangkan ra po ni Ondre mong panglibre hug ice candy. Ansay flavors ice candy, hotdog flavor ug lumpia flavor. Nagasulat na ice candy, hotdog, lumpia. 15 ka bok? 11? Adi na kay. Ito lagi. Tapos nagkugun pa dari. Nagkuhan ng dakanan. Ay gan man sa gatura ko no, medyo ganing lapot naman. Mo bay daan sa lakta. Pagdudong na. Lagi sa raman. Kawa ka bitaw ni.
Yapot naman, datura ka magsabok. Strict lang. Anay pa. Diagi mong kinakasgang inahan. Wala yung O kinagupahan. kinakasgang kuan madam. Si Rini girl. Oh, ito. Ice candy lang para sa mainit na palis. Kaya din ang hurot. Yatag na yung mga bata. Uy, may bata pa rin eh. Terus mga bata. Palos. Bata mo suri. Ala, nanay uyab. Ah, kay! Nanay uyab di ay, babe. Hindi ka na nanay uyab di ay. Ikaw yata na to ka. Dati pa namin. Dali, Di pasigo ni mong kuan. Skin di. Isa. Uy, nagbalik-balik man yung bata niya. Isa. kuwang. Mer. Pilay kuwang. Sa isara ha. Sa isara. Sa isara. Sa isara. Kuwang og. Tulo lagi, tuloy kuwang. Senyor? Ang lami ah. Jojo. Mia oy. Lami nga jugo kinagas kindi. May pa itang pag mga tikiting. Guys, we're back home. Mga pila pud ka oras, isa ka oras pud mi ka pinagbaklay, nag-ilis na kog sanina kay nabasagang sinina si Undoy. Ano makakita gagilisan? Pag-ilis saga mong singat kay grabeng inita sa medyo katu-katu pud tumakon maligo na ram ko unsang makapahuway na. Nagkuan ko guys, nag-live ko sa FB ba kay panagsarli ko maka-live da ng FB. Daghalag yung mga pag-live ko no pirmi enja kay panagsar ko maka-live kay mura bitong haguan hinon ko mag-live ba. Kay ag-signal ba magputod-putod nga na. Hi, day ko ni Ma'am Nisel Naluan. Thank you very much. I love you always. Kay magsige man jag I love you na dyan. Maikog na ko ba? Di na ba ko makreply usahay. I love you po. Dagang salamat sa mong sige like, share sa mga vlog nga na makalipad sa kasing-kasing nga na ninjong tanan. I love you ninjong tanan.